Lang pagkasulti, bukan ako mo. Wala dyan ay kakabalong translation. Mga ison, ang atong pagtuon sa Biblia, 7 language na siya. Hebrew, Greek, Aramaic, Yung basa ka ng bagong tugon. Cebuano, Tagalog, German. Wal Biblia. Depende na sa pinilungan. Nagtuon taliana, kabalo taliana, pero wala mo talaga hambog na. Pero kini sila, mga maghambog sila nga na mali ko ang Yeso ko no, hindi na mo si Jesus Christ. Oh. Ang mga nga, mapantay ka, kaya ingin sa Pablo sa Galacia 1:6, 8:9. Sayo Isang sinsang nga magtudlo kaninyo nga sukwahin na sa among gitudlo. Ayay. Tinunglo siya. Ah, O nga kini siya tinunglo. Ano? Ang gitudlo sa simbahan katoliko sa mga apostoles, iyang gitulis karong hapuna. Mga brad, aron mawala imong pagkatinunglo, balik ka sa katoliko. Kaya naluoy mo. Awalnya, mutana sa pagpurong sa ta. Lain pangutana, atong. Nakakita ng mga kapwa. Pangutana sa? Mumura kayo. Umalihon ka mo. Ang babae nga Hudiya, Iyang gisulat na ang ngalan ng muluwas, Yiswa, hindi Jesus Christ. di sayop na. Sayop na nang imuha. Di mahupad. ang Israelite woman, iyang isulat nga Yiswa ang pangalan Oh. sa atong manluwas. Oh. Pero sa inyong nabuluan, Jesus, kanin Jesus, dili ni mao ang ngalan mo. Tanawara dili mao. Tanawa, iyan ang gisalikoy ang ngalan ni Jesus Christ. Walay lain pangalan na. Nabili ko ng haswa. Buhat nasa buhat. 4:12 walay lain pangalan. Ilaon sa Ilang bang kining atong Tagay kong lugar, bisa 15 minuto ilang ka. i-disapprove. Aron dyan magpa-unique. Magpa-original sila sa Hulyo. Gawas ulit bot-bot din. Ano mo pa rin? Ano Pilipino? Magpagkaudiyo? Oh, tanawara. Kaya ako sa igingon sa Biblia, kining nagpagkaudiyo. Sinagong ka ni Satanas. Oh, makabaka ko na. Brad, ang nagpatay ng isa sa dulo. Kami mga Kristiyano, iyan ang mga sumusunod. May ganit, iwan mo magkalutin mo. Iwanan niya kamay gugmaon. Kasi kabalumi nga kamoy nagpatay, dili niyo matubot kaya ingon ang mong Diyos, higugmaa, bisan ang kaaway. Pero kamo ako sa inyong trabaho, sige pandaot sa Roman Catholic, sige pandaot sa Kristiyano. Kaya, pila naman mo ka po, ano sa naman mo ni Sulpo? Una, anak, kung sa reliyon mo ka na ito, Katoliko ka, nailag lang kanila. Una, nasib niya nga, Juan 2:18. Daghan ang namiya sa pagtuo, mutunga ang mga kaaway ni Kristo. Kung ano sila karon sa kalibutan, namiya sila kiniyato, kay kunato ko sila, magpabilin unta sila uban kanato. Katoliko ba na kayo ito? Pero hindi, ano man, nailag sa Yesua sa mga reliyon. Kaya tinukod kapag tao. Kung i-disapprove nila ang mga pangalan sa Diyos. Kung may kalahiran sa gitawag translation sa ating mga. Sa tulong lang daan, ako na kayo nagkalahian. Translation o gusto to, translation? Translator o Mission. translation. Transliteration. Transliteration. Kung may kalayaan sa transliteration. Sabi sa'yo, ano na? Translator means nga ang neutral na dili pa sa atong ihuban na ito. Ako na yung transliteration. Ang pumunta na lang di mo, inibang Jesus na ikupan ni transliteration sa ngalan sa atong manluwat na Hebrew mga pakisulat. Sige na, isa kalitra lang. Ang Hebrew sa Jesus, Haswa na. Oh, Yesua. Yaswa, niya pagkabot sa Bisaya, Oh. Jesus. Oh. Mao na Bisaya o Kuan, mao na gikan sa panay mong Bisaya. Ang sa English, Jesus Christ. Nya kini sila kay Siya gusto Jesus Christ. gikan sa Uriyo ilang reliyon. Di mo nang sugot kung Jesus Christ. Mga pulong. Oo. Musiko ni San Pablo sa 1 Corinto 1:17. Kami dili kami istrikto sa pulong. Kaya ang pulong nakapatay. Apan ang kahulugan nagahatag kinabuhi. Ina nang surambaw ang mga pangalan, aron ingon nga sila mayaw. Tama. Pero ingon ni San Pablo, wala kami magsurambaw sa mga pulong. Ang importante nga masabtan, aron daghan magkasabot, daghan maluwas. Kaya kini mga nagpakahudiyo nga ingon ni Satanas. Pinadaya Krosnevi, kung ilang trabaho, ilang isungat-sungat ang mga pinulungan. Aron ingon nga sila ay original. Kaya wala nila ba dyan ni Hudiyo, nagpakahudiyo man eh. Ano mga igsoon, ay magkalipat ano nila kay marama. Marunong kayo sila. Ilang kang lipat-lipaton sa
sa kanagitawag na to mga hulad pamulong, mga pinulungan. Pero, ingon sa Pablo, ayaw palipat. Kaya ang pulong nakapatay, apan ang espiritu o kahulugan, naghatag ng kinabuhi. Natawag ba kita sa laong wala? Natubag. Dito, awa tayo mga mo anak. Okay, ikaw ba pumunta na ka ba? O, tigil-tigil siya. Ay. Wala ka rin kapunta na siya. Nagpagkaroon mo ka sa... Tao ba, nag-apon mo kaya sinaguguro sa tanas mo na kayo nagpakauli mo. Matlog mo lang pumunta na. Ay nga po do. Ayaw na lang eh, mabalos na ka. Ako pumatara mo na eh. Yarian meron. Nangutan na itong isa, magpilang tulog ka translation ng Biblia. Pwede nagana ang naghubad sa Biblia. Nagahan. Ang unang hubad, ang simbahang katoliko, Ramoy, Paminaw, di mo ka paminaw. Ang unang hubad, according to Collier's Encyclopedia, Volume 5, ang unang hubad sa Biblia, 73 books. That is the property of the Catholic Church. O niya, gipopya sa mga protestante kay pareha naman silang satanas, mga higit pang minus. Gikuha nila kunom. O kang ngayon 66 King James Version. Di ka na po, dagan na kayong nagubad-ubad. Pero ang original, isa na kayo Biblia. Simbang Katoliko rin. Ono singko nga si Maria na tao o isang pinagig sala, walang puta na. Unique ni siya ba? Lahat ka ng pagyan ko pag Wala matubag. Okay, ikaw na punta na, tali. Ikaw na punta na. Ang pagpakatao ni Maria, pinaagi o tawhalong pagkabuhat. O pinaagi o yakto na pa sa istorya, pinaagi punod nun. O, yan ha, pinag nun. Now, kung wato ta kaginong Isos, Nababasa sa Biblia? oh, taon, ay sabi mo. Kung wato ta kaginong Isos, ang manununda niingon nga ito kangusip, na ayaw bilang si Maria. Hangtod di mahimukso. Okay, so wala kayo kanang digital, sige na si Kristo, sa unod nun, o taulat. O, di ba? So, dili mo i-compare, nga ito kang Isos kay si Maria, Salmo 67, hinukso o sala pinagig tawhanong pagkabuhat. So ako pumunta na, wa ba'y atin si Maria, niyaning Salmo 67, atin siya wala. Balik-balik ka naman yung pumunta na. Natutawag mo na. Dati si Ginaralo. O kang Ginaralo, na-exemption niya na ang Diyos. Dali yung prueba niya na, si Kristo sa diyang natao siya. Kaya natao man siya ng kalapatanan, nagay siya sa lang, ano lang doon? Wala. Ono Pedro, ono 19, si Kristo niwalay gamay ang nabuling sa sala. Si Kristo invent, kay Diyos sa gitang dalait. Nainungdan nga ang mga tao, gayang gamiton ng instrumentos kalawasan sa Romas, Kapitulo 9, 27, 28, limpyonan niyang daan. Kinsa mo tamo Christian sa Ginoo. Nga ang iyang ang esposa sa Espiritu Santo, iyan ang limpyonan daan. Aron diha matao ang iyang bugtong anak. Wala pa mga nahuman. Salmo 51:5, ako ipangutana sa imo kapin. Kana. Ngayon siya din sa Salmo 51:5, nagayon. Ala karon ako nagtao sa kasalanan o sa sala gipanangkod ako sa akong inahan. Pangutana, wala ba'y apel si Maria ni bolong Salmo 55? Wala ba'y apel si Maria ani? Wala. O nikalit ba lang si Maria at hagpong kita sa langit? Wala O siya. wala siya ginugsog sa sala? Mag-iigwa na matay. Sa pagkakamit na. Si Kristo sa diyang natao, kaningon man kaliha nga ang kanang natao, nataptan sa sala. Si Kristo kay nagpagkatao man, nataptan na sa sala. Wala ko tubag. And every general law, sa Luis Pian Exception. Pag-iyon sa Roma 5:12, yang kanang taong kanataon ng kalibutan na nakaambit sa ng panulundon, that is the general law. O kanang Salmo 51:5, general law na, yang kanang taong kanataon ng kalibutan na nakaambit sa ng panulundon. But remember, Pastor, in every general law, there is always be an exception. Kinsa man ang exemption sa balaod, of course the lawgiver is the exemption of all the laws. Ang Diyos ay labot sa balaod. Munang niyon siya sa Kristo sa San Marcos Kapitulo 6, ang balaod gibuhat para sa tao, dili para sa Diyos.
ang Diyos ay labo siyang balaod, kahimpit man siya, tao ay gitagaag balaod. Basta, kanang Panginoon sa Salmo 51:5, ngang kanang tao ng kalimutan na nagpagkatao, gusto na, pero Panginoon Ginoo, yan ang kailimpiandahan, kinsa man ka nga mag-Kristiyan sa Ginoo. Tagam. Kristo, iyang gipagkatao, mainungdan, ngang nirito ni Santa Maria, sa iyang pagkawalay sala, nadawat niya kang Kristo, apan kini mga pastor nga mga ungog, mga pastor nga way alamak sa Biblia, sige gapot sa pagsubak, isang natubag ng pangutana, mainong gapot ang natubag, isang kapila na gitubag. Ihatag ang mic ayaw mo ito daya. Orang yapon. Di yapon mangutana sa pangutana. Karon ang utana ko si Maria adto kang Hesus. O ayaw pag adto kang Hesus. Okay, pag pangutana. Para ato maklaro ba? Ato pangutana dito ko kang Maria. Wala ko magutana kang Hesus. Okay. Ang ato pangutana na ato kay makita sa Biblia na si Maria wala matao sa sala nga panulundon. Wala akong pangutana. Okay. Pangita ito isa ka bersikulo niya. Yung pangato, at katokon po ba, mao na po siya. Mana to. Mao na to. We acknowledge you, the arrival of Mana our to. brother, Mana to. Engineer Luis Espirito, o si Ma'am, ang iyang pinangga nga kapikas, o sa tanan ng mga siyempre, ng Dinas Jerusalem, yung anak, mga, Happy birthday, sis! Tani mag-vlog, meron. Abay, son, klaro naman kayo ang akong tubag sa pangutana. O nga, ganun, hindi man yung paskupan si Jesus nga, asa di ay nagpagkatao si Jesus. Kang Santa Maria man, anong mahal ko siya may iskot ni Jesus? Ngayon, son, ang pagkawalay sa lahat ni Maria, nirito na ang iyang naambit, o kiyang nadawat, isip siya mo ay mahimong inahan sa Diyos. Without Jesus, Mama Mary magkasasala. Pero because of Jesus Christ, mao'y kabukaton sa Ginoo. Roma 9:17, ang iyang pag-apuyan o instrumentos kaluwasan, limpianan niyang daan, mahinungdan nga ang minito ni Santa Maria sa iyang pagkawalay sala, nga panahon doon, tungod kay siya lagi mao'y gamiton sa Diyos, nga mahimong inahan siyang bugtong anak. Kung sa mga supako na ito ng kaalam mo ng 4. O sa giyo sa kaalam mo ng 4. Ang kaalam sa Diyos, dili nupuyo sa kalag, nga dunay sala o naulipon sa sala. Amen. Ono Korinto 1:24, si Kristo ang mahamog kaalam sa Diyos. Asa man siya na mag-Diyos, asa siya ginag-Diyos sa tiyan sa mahal na beri. Nagingon ang daan ng kasulatan ng Diyos, dili mo puyo sa kalag, nga naulipon sa sala. Busa, kay si Kristo, isunod man, o nagpuyo man sa tagwangkan ni Santa Maria, kilimpihan ang daan sa Diyos. Mainungdan, sa San Lucas 1:28, ningon ang alyan sa Ginoo. Pagka si Santa Maria, pagka yung diha matawag kaniya nga tumanubos, di kaniya ninyo. Busa, diha ninyo makita ang doktrinas Katoliko, nga labayan sa tanang mga doktrina, kaya sa utok sa Protestante, lang ilang una-una, gamay ang tayo, mura ang yung kaspas buhot. Ako pangutan, Diyos, yung mahal-malo Katoliko o ang Diyos? Mahal na akong tabag, kapataduhan na kaputanan ako. O ayaw pangutan akong gisugo. Siya ang gisugo, sila ang gisugo, dalit na ang gisugo. Di ko ito pangutan ng gisugo, baka diha ang wala. Ang ako pangutan na, kinsay tag-iya sa pulong sa Diyos, ang simbahan ng Romano Katoliko o ang Diyos. Diha na ka maipit. O sige pa dayon. Wala yung kasamot, klaro na kagtubag. Ang Diyos ni Angel nanudlo. Wala ka na isa magdala-dalag niya. Si Kristo nanudlo, gikan sa iyang baba, o gitaglo kini sa balunggan sa simbahan. Gitaglo kini sa mga Katoliko sa unang siglo. Ang bosa, ang tagiya sa pulong, ang Diyos mo'y nanudlo. Kinsay gitugluan, ang iyang simbahan ngayang gitukod. Mateo 18:18. Kinsay gisugo, ngayon ang mga pulong, ang simbahan. Simbahan Katoliko, wala kang mga sumpot. Gisugo, wala gisugo. Ang gasugo ani si Satanas. O sa trabaho ani nila, pagsamok-samok, pagbahayan-bayan, pagsapak-sapak. Asa mabasa? Roma 16:17-18. Isang Pablo nga Katoliko ningon, pagbantay ka mo nining mga tao, nga magsamok-samok, magbahayan-bayan, magsapak-sapak sa inyong pagtao. Kaya kaning mga tawana, dili tinukod, kung dili pinanalo ni Kristo, kung dili alang lamang sa ilang kailigbon, o sa ilang tiyan. Magwalog Isos, tapos ang kagpisos, magwalog Kristo, tapos ang kagdisposento. Kinsa ni sila? Nagsamok-samok, nagsapak-sapak, nagbahin-bahin.
Mao kini ang Lucas 3 Satanas nahulog sa langit nagbahin-bahin. Mao ni produktos pagkabahin-bahin. Anyawa mao yun ang otoran ng pagkabahin-bahin. Basta tanawa nagilakimat sila Biblia 66 books. Ang pangutana 40,000 na sila kabo. Nagkasinabot na sila. They have different interpretations. Nila nilang pagsabot. Bao na nagilok ba? Nahinungdan, kaging mga tawala, katumanan sa Ginoo Biblia, mga sakop ni Satanas, nagbahin-bahin, nagsamok-samok, nagsubat-subat. Ay, pag-iyan ng Ay Biblia. pa, Buot-buot. sagad. Ang atong gisgutan, ang tulong... Bawian na rito, kay inyuhan ng Biblia. Ay pa, sagad. Istoryahin ang kabuot-buot. Ang gisgutan yung dato din niya, ako pangutan Ako ang ikaw, tulong sa Biblia, Diyos. buot-buoton. Diba? Sakit ba sakit? So wala pong mag-isgot o Tungaw, tukod o simbahan. Tulong na atong gisgutan. Buot-buot yan ang inyong Na ay mong tubag unta, Si Biblia nga, gikas sa langit, taga sa yuta. dili na mo. Yung mga hindi akong pagkanaw, tiple na, kasahaw na ko ha. Mga Biblia nga nung mga paway, gibalik. Okay. Basaw na ko ha. Inuga na dito, kay Brunagi na may tagiana. Mga Okay. pulisik ng mga wali nga wahinungdan. Sakitan mo lang, sakitan. Sakit mo yan na. Ang atong gisgutan, wala ko magpangutan ng simbahan o tukod. Ang atong pangutan na pulong sa Diyos. O, dito sa kamupokus. Okay. Sa ito parang matubag o matubag. Tao, Hebrewanon ha, Hebrewanon. Ako balik ko na pangutan ha. Hebrewanon 4:12. Kaya ang pulong sa Diyos, buhi. Pulong sa tupa, pangutan na tarong. Ha? Kaya ang tulong sa Diyos buhi nga nagalihok, nga damhanan, labitang. O ay, ipangutan ako nito. Huwag mo na mo matubag. O, huwag mo na matubag. Klaro, magiging huwag mo matubag yun. Ha? Kaya ang tulong sa Diyos buhi, o nagalihok, nga damhanan, nga labitang mahait kay sa padang doy sulag, nga padulot, ladto sa itambuan sa kalagog sa espiritu. O kaya ako pangutan, kaya ang tulong sa Diyos buhi. Kung ako pagkala, ang pulong sa Diyos, buhi, ang tagya ba rin mga pulong sa isang buhi, simbahan bang Romano Katoliko o ang Diyos? O na kung tubag tayo, dapat pagkala, nagtutok-tok diha. Gusto na ang pulong sa Diyos buhi, hait pa sa espadang doy sulat. 15 na sulat, San Pablo. 11 milyon San Pablo, Katoliko. Sa ato pa, ang magtutuglo sa pulong sa Diyos, mga Katoliko. Kaya mga sulpot, wala sala si Kristo. O na Petro 1:19, si Kristo wala yung kamay na buling sa sala. Kaya si Kristo Diyos, hindi gikan sa langit. Now, kung si Kristo Diyos, wala yung sala, musunod na siya kung sa kababay, diin siya matao, aron magpakatao, na doon ay sala. Doon siya musunod. Asa mawasa, Kaalam Kapitulo 1, versikulo 4, ang kaalam sa Diyos, dili musunod, dili mo pulo sa usa ka tawo nga naulipon sa sala. Gadunay sala. Amen. Ono Korinto 24, kinsa man ang kaalam sa Dios? Bisan Pablo ingon, si Kristo mao ang gahom ug ang kaalam sa Dios. Amen. Basta si Kristo dili siya mopuyo o babae, di siya magpakatao babae nga naulipon sa sala. Basta ang gibuhat sa Dios, gilimpuyanan niyang daan si Maria. Sabihan nagpakatao ng kalimutan na wala siya salang manalindong kay dito kaniya matao ang anak sa Diyos o ang Diyos gikan sa langit. Naa ba na siya niya? Naa, ito ang kibasa. Kinaagban, Kapitulo 1, versikulo 4. O nangayon sa Ginoo sa Gabriel, isang dagyo. Sa Lucas 1:48. Kung siya gingon, sa usa ka anghel, sa Angel Gabriel, gingon siya kang Mama Mary, Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed art thou among women. Sabi na saya pa, maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya. Si Santa Maria puno sa grasya. Yan naman, kaya diya kaniya matao ang Diyos. Diya kaniya sayang taguangkan. Isunod si Kristo o naimong tao. Busa, walay sala si Santa Maria. Kaya ginumpuhan ang daan sa Diyos. Sa Roma 9:25, ang tao nga instrumentos Ginoo aron iyang gamiton sa kalawasan. Iyan ang kanyang ginumpuhan daan.